Ako namang na-share mahitungod sa katungdanan sa usa ka asawa o katungdanan sa usa ka bana o katungdanan sa mga anak. Karon adto na usab kita sa katungdanan sa mga ginikanan alang sa ilang mga anak. Nag-ingon sa Efesos 6 versikulo 4, mga ginikanan, ayaw pasuka ang inyong mga anak, hinuon, amumaha sila sa Kristohanong disiplina o maayong pagtulunan. Mga ginikanan, mao kada ang kabubuton sa Dios, nga angay gayud ninyong buhaton, nga ang atong mga anak ato gayong amumahon diha sa Kristohanong pamaagi, nga ang tanan nga mogawas atong baba, dili pagbalikas kanila, kundili ang pagtudlo sa Kristohanon nga pamaagi, pagtudlo kung unsaon pagkinabuhi nga makapahimot sa Dios, pagtudlo sa mga bata kung unsa ang angay nga mogawas sa ilang baba, pagtudlo sa mga bata kung unsa ang maayo nilang buhaton, nga makapahimuot sa Ginoo, nga makapahimuot ngadto sa ubang tao, ug labaw na nga makapahimuot nganhi kanato nga mga ginikanan. Dako kaayo na og kalipay sa mga ginikanan igsuon nga kung atong makita kung unsa kabuutan ug kamaayo ang atong mga anak. Dako kayo na nga dungog ug garbo sa mga ginikanan. Kung gusto ka igsuon nga mahitabo kana sa atong mga anak, kung gusto ka nga mao kana ang buhaton sa atong mga anak, samtang nagkinabuhi sila dinhi sa kalibutan, amumaha, tudloi ug disiplinaha diha sa Kristohanong pamaagi. Tud kay pinaagi na ang Dios mahimot gayud niana. Kung masuko ka igsuon, ayaw buhata ang mga butang nga makapasuko kanila nga dili iya sa Kristohanong pamaagi. Ayaw sila pasuka sa mga butang nga kalibutanon, kundili sultihi sila o maymay sila mahitungod sa Kristohanon nga pagdisiplina. Ayaw gayud balikas ang inyong mga anak igsuon, kundili sultihi sila sa maayo nga mga pagtulunan. Sultihi sila sa maayo nga mga butang. Bisan unsa nakakasuko igsuon, i-control gyud ang imong kaugalingon nga dili ka makasulti o makalibutanong sinultihan ngadto sa imong mga anak. Tungod kay sa imong pagbuhat ni anak mga ginikanan, ang imong mga anak aduna gayud kanay maayo nga kinabuhi, adunay maayo nga relasyon sa Dios, ug adunay maayo nga batasan nga ilang magamit samtang magkinabuhi sila. Padayon nga magkinabuhi. Ug samtang mobile dapod sila og ilahang kaugalingon nga family, ila na pod usab kanang matudlo sa ilang mga kabataan. Tungod kay mao man kana ang imong gitudlo, mao may ilang nadak-an. Mao kana ang gusto sa Dios igsuon nga atong buhaton. Isip mga ginikanan nga ato gayud silang imatuto diha sa Kristohanong paagi. Tungod kay mao kana ang kabubuton sa Dios. Mao kana ang makapahimuot sa Dios nga adunay maayo nga kinabuhi ang atong mga anak, nga sa kanunay naka-align ang ilang kinabuhi ngadto sa Dios. Hinaot mga ginikanan nga ato gayud nga makontrol ang atong kaugalingon, nga sa kanunay ang tanan nato nga pagdisiplina kanila. Isip mga ginikanan, naka-align gayud diha sa Ginoo, nakapahimuot gayud diha sa Ginoo. Tungod kay nag-ingon ang Dios, amumaha og disiplinaha diha sa Kristohanong pamaagi. Amen. God bless sa tanang mga ginikanan. Hinaut ang Dios sa kanunay maghatag og kaalam sa matag usa ug maayo nga kinabuhi, maayo nga kasing-kasing nga atong magamit sa pagdisiplina ngadto sa atong mga kabataan. Amen. God bless sa tanan.